O sa City Misamis Occidental, ug stan mo nagtanaw ka nato karon pinaagi sa Facebook page ug YouTube channel sa AONC. Kumusta mo? May adlaw. Ako si Dazil Humotikson, kini ang Ozamis Today, pizza 3 ng bulan sa Enero, New Year 2025. Sa ito ang mga headlines. Mga programa sa asinso sa Ozamis Administration naghimo sa dakbayan nga usa ka tilinguhaon nga puy-anan sa katawhan. Bagong gi-turnover nga mga housing units sa Barangay Malaubang gikan sa asinso Ozamis Administration naghatag mas disenteng pamuyo o paglaom sa matag beneficiary. Mensahe alang sa bagong tuig ni Governor Waminal, mensahe sa pasalamat o mga paningkamot alang sa padayon nga pag-asinso. Barangay Chairman sa Ozamis dakog nahatag nga kontribusyon sa paglambo sa dakbayan. Proyekto nga gihangyo gikan sa asinso Ozamis Administration pagasugda na karong tuiga. Ozamis City Council miaproba sa 4 ka mga ordinansa sa gipaygayon nga special session. Ligon nga suporta sa asinso administration ngadto sa Liga ng mga Barangay Ozamis Chapter gipaniguro. Usa ka single mother sa Barangay Maningkol nakadawat og usa ka sari-sari store gikan sa PNP Ozamis. 22nd araw ng Barangay Pantaon malampuson nga gisaulog. Asinso Ozamis Free Hospitalization Program naghatag og dakong tabang sa pamilya ni Regine Kimi-Kimi. Dakong pasalamat og kalipay gipaabot alang sa Team Asinso Administration. Ania ang maritalya sa Ozamis Today. Mga programa sa Asinso Ozamis Administration naghimo sa dakbayan nga usa ka tilinguhaon nga puloy-anan sa katawhan. Ang binis ng report. Matingala siguro mo na naghan ang inyong mga silingan, na naghan ang botante diri sa atuang syudad, na naghan ang mga nagpaeskwela sa ilahang mga anak diri sa atuang syudad. Natingala ba kamo kung nganong midaghan ang bag-o ninyong mga silingan, bag-ong mga dagway nga wa ninyo na ilhi ug nakita kanhi? Kini ang pangutanang gipaabot ni Mayor Attorney Henry India F. Waminal Jr. sa usa sa iyang mapagibulong sa bag-uhay pa lamang natapos nga pamaskong handog 2024 nga naghatag sa 3-in-1 pinaskuhan gikan ni Governor Henry Waminal, Congressman Ando Waminal, Mayor Indy Waminal ug kinatibukang Team Asenso Pinoy ngadto sa mga misamisnon, ngadto sa mga Ozamisnon. Giangko ni Mayor Indy nga siya mismo natingala ni ini. Gishare sa mayor nga nangutana gayud siya sa usa sa mga estudyante nga eskwela sa dakbayan kalabot ni ini. Nga naagi ko'y usa ka estudyante, gipangutana na ko siya kay dili man siya taga-atua. Ang iyahang mga ginikanan dili po taga-Ozamis, dili man gani sila taga-Misamis Occidental. So tato ko, ngano diri man kaing balhin sa Ozamis? Ngano nagparehistro man ka diri sa amuang syudad nga dili man ka taga diri? Ang tubag sa estudyante, pruweba kung unsay epekto sa namentenar nga kahusay ug kalinaw sa Ozamis City. Kay ingon siya, gipadala siya sa iyahang mga ginikanan diri sa Ozamis, diri na siya gipapuyo ug gipaeskwela sa Ozamis. Kay swito daw ang iyang mga ginikanan nga kung diri siya sa Ozamis Muskwila, dili siya mahimong drug addict kay limpyo ug mahusay ang kalinaw sa atuang lugar diri. Natouch si Mayor Indy ni ining revelasyon sa estudyante kay sumala siyang gitugan sa tanan kabaligtaran ang nahitabo kaniya og ni Kong Ando tungod sa kanhi kahimtang sa Ozamis City. Sa una ang mga tao, ako mismo,
Kami ni Kong Ando, katong bata pa mi, atong 2004, gipabalhin mi ni Gov. Henry og sa mong inahan og eskwela gawas sa Osamis. Kay nabalaka sila nga kung diri daw mi mo eskwela sa Osamis, basin mahimo mi og mga drug addict. Tungod sa grabe nga kahimtang sa syudad kanhi nga nahimong sentro sa krimen ug iligal nga droga, napugos ang daghang maginikanan, lakip na sila si Governor Henry nga malayo sa ilang mga anak ug mopaeskwela niini sa laing mga lugar aron lamang makalikay sa dautan nga kahimtang sa syudad. Kadto tuig 2004. Apan karon tuig 2024, 20 ka tuig na ang nakalabay, nabali na ang sitwasyon kay base sa gisaysay ni Mayor Indy ug sa nakita usab nga mas daghan na ang namalhin og puyo, nagnegosyo og nangiskwela sa Ozamis, ang mga tawo gikan sa laing mga lugar ang nadasig ug nakadaig tungod sa nakita nila nga dakong kabag-uhan sa dakbayan. That was 2004. Ang mga anak nato atong panahona atong gipalakaw para dili ma-drug addict. Karon 2024 nabaliktad na ang mga anak sa atong silingan diri na nila dadon sa Osamis para maluwas sa droga. Para magmalinaw ng dakbayan sa Ozamis ug ang mga Ozamisnon, gitutukan sa Asenso Ozamis Administration ang peace and order situation sa syudad aron masiguro nga luwas ang dakbayan gikan sa droga ug krimen. Giyon sa bakinipaghimo ni Mayor Indy ug sa Asenso Ozamis team. Pamaagi lang sa pagsuporta sa atong kapulisan, unsa ang ilang panginahanglan atong gihatag sa ilaha. Kailangan sila og patrol car, gidungagan nato og duha ka patrol car nga ready mo gukod mo bangga in kasog na ay mga kriminal nga magpatuga-tuga sa ilang mga binuang diri. Gawa sa patrol car, kailangan po daw nila og mga patrol motorcycles, kanang motor nga andam pud mo bangga ug musulod sa mga gagmay nga dalan diri sa Osamis. Ato po nang gihatag sa ilaha, apil na ang mga radyo, mga armor and communication equipment nga ilang gikinahanglan para masayon og pangita kung naay angay pangitaon. Apil na pod ang paghimo og pagbugna sa ato ang first ever City Command Center, no, nga dira sa City Hall karon naa natay pipila ka dagko nga screen kung aha nato makita ang footage gikan sa lain-lain nga CCTV nga nakapondo sa ato ang syudad, nakasituate sila karon sa mga strategic nga location para tanan mo sulod mo gawa sa atong syudad. Kung naatay kailangan pangitaon nga kriminal, makita nato sa ato ang command center. Ang suporta ni Mayor Indy ug sa Asenso Ozamis Administration sa kapulisan sa dakbayan nagbunga gayud tungod kisumala sa gibutiag sa mayor. Kay gawas nga na naghan na ang gusto mo puyo sa tuang syudad, kay kabalo sila it is drug and crime free. Nakita po nato nga nanaghan ang mga negosyo nga gaabri diri. Adtong paglingkod namo ni Vice Mayor Bibi and the City Council adtong July 2022. Adunay 2,912 mga legal nga negosyo ga-operate o ga-lihok diri sa ato ang syudad. Pero adtong Biyernes lang pagtan-aw nato sa ato ang records, ingkabot na sa 4,443 kabuk negosyo diri sa ato ang syudad. Gikan sa 2,912 ka mga negosyo nga nag-operate sa dakbayan sa paglingkod ni Mayor Indy ni atong July 2022, apan ni atong Disyembre 20, 2024, 4,443 na ka mga negosyo sa dakbayan nga nagpakita sa halos 54% nga pagtubo sa mga nagnegosyo. Usa ka mailhan sa kumpiyansa sa mga negosyante nga mubukas ug mo-operate sa ilang mga negosyo dinhi sa Ozamis City, kay nasayod sila nga dinhi pwede silang magnegosyo nga malinawon. Gawa sa pagsiguro sa kahimtang sa kahusay ug kalinaw sa Ozamis, gikan pa sa administrasyon ni then Ozamis City Mayor and now Congressman Ando Waminal nga gipadayon usab ni Mayor Indy, gisiguro gayud sa Team Asenso Ozamis nga maatiman usab ang maayong panglawas sa mga Ozamisnon. Tungod sa Asenso Ozamis Free Hospitalization Program, dili na mahadlok nga magpa-admit sa ospital ang mga Ozamisnon kung masakit. Ugawas ng pedayon ni Mayor Indy kini nga programa nga gisugdan ni Kong Ando, gidugangan pa sa mayor kini nga programa nga usa sa mga rason kung nganong daghan ang gustong mupuyo na dinhi sa Ozamis City. Kana nga programa wala lang nato na gipadayon,
dungagan pa nato nga paggawas ninyo sa ospital nga wala na mo'y bayaran, kung naapay mga resita nga gihatag ang doktor para sa mga tambal. Karon gisigundahan na po nato sa atuang free medication program nga kung naapa mo'y tambal kailangan paggawa sa ospital pag human ninyo ka-admit. Mahakuha na po na ninyo libre sa atuang Asenso Free Medication Program. Nagpadayon usab ang Free Funeral Services Program sa Asenso Ozamis Administration alang sa mga Ozamisnon nga may pahuway na. Ang social services sa Asenso Ozamis Administration ubos sa pagdumala ni Mayor Indy gikan na tuig 2022 nakatabang na sa kapin 14,000 ka mga pamilyang Ozamisnon nga may gasto sa kapin 280 milyones nga pondo aron mahatag kini nga mga serbisyo sa nanginahanglan nga mga residente sa Dakbayan. Kung wala na nga programa, kaning 280 milyon, kinsa man untay mo gasto ani? Dili ba ang mga Ozamisnon? Kung wala ni nga programa, makapuyo ba ang Ozamisnon ug malinawon nga maghuna-huna pa man sila, sila intawon mangita aning 280 milyon pesos. Kini nga paningkamot, kini nga aksyon sa Asenso Ozamis Administration aron magpuyong malinawon ang mga Ozamisnon ug idaghan pa ang mga programa ug inisyatiba mao ang hinungdan kun ngano nga kun kanhi gikaulaw sa mga residente ug gikahadlukan sa uban ang Ozamis City karon nabali na ang sitwasyon. Daghan ang nibalhin, daghan ang nagnegosyo ug daghan ang eskwela tungod sa daghang mga kabag-uhan nga napatuman ug nakita nila sa Dakbayan. Kini ubos sa pagdumala sa Asenso Ozamis Administration nga naghimo sa Ozamis City nga usa katilinguhaon nga puy-anan. Alang sa padayon Asenso Ozamis, kanunay Asenso Ozamis.